1, 2, 3, read. Nag-anam, nagkahugot dinhi kanako ang pisik sa kamatayon. Mitikip na kanako ang balod sa kalagdagan. Nagulat na kanako ang raang sa kamatayon o ang ngana na ngandam na sa paglamoy kanako. Sa akong kalisdanan, bisampit ko ang Ginoo. Nagpakitabang ako sa akong Diyos, gikan sa iyang templo, gidungog niya ako. O gipatanghugan niya ako. Wala ko'y nadungog. Kante, nani nga may nadungog. Ito mo sa pagbasa. 1, 2, 3, read. Nag-anak ang dumugod ang linikan ako ang pisik sa kamatayon. Nipikip na kanako ang balot sa kalagad. Nagulat na kanako ang laang sa kamatayon. Pag-along banan ang indama sa paglamoy kanako. Sa akong kalisdanan, nisangkapit ko ang Ginoo. Nagpakitabang ako sa akong Diyos, gikan sa iyong templo, itungog niya ako. O gipagsinuhugan niya ang ako mga kuyo. Amen. So sa verse 4, nag-anam nagkahugot dinhi kanako ang pisik sa kamatayon. So makita natong problem is ay nitikyup na kanako ang balaod sa balud sa kalaglagan. So naay pisik sa kamatayon. Sa wala na kaila sa Ginoo na adyoy pisik sa kamatayon. Og nagkahugot kini, wala ni nagkaluag kundi li nagkahugot. Og mutikyop ang balod sa kalaglagan. Ang wala mituo sa Ginoo na adyoy kalaglagan. Amen? So, naghulat na kanako ang laang sa kamatayon. Kamatayon gihapon. Og ang lungana nangandam na sa paglamoy kanako. Sa wala, problema sa wala mituo, sa wala ni na, kaila sa Ginoo na ay kamatayon kahulat ka na to. Na ay lungana na kulang ka na to. Kita mag-believers kahit nito o man tag-rapture, di ba? So, nagkaluag atong pisik sa kamatayon kay ang Ginoo mo'y nagputol ani. Dili ta mamatay kay kwaon man ta sa Ginoo. Amen? So, sa iyang promise sa verse 6, sa akong kalisdanan, isangpit ko ang Ginoo. Napagatay laing sangpiton? Satana na tong problema, wala man tayo laing masangpit. If musangpit mong ganito, koan, amik, so, ana na to itong pamilya sa itong problema. Di man po sila makatabang, di ba? Si Lord Raman Jude ang matabang sa nato. Nagpakitabang ako sa akong Diyos, gikan sa iyang templo, gidungog niya ako. Kasi nagngayog tabang sa Ginoo na wala gidungog. Wala, di ba? Kita tanan, kitabangan ta sa Ginoo sa tanang problema na itong giagian. Even karong mga pandemic, kitabangan ta sa Ginoo. Lisod ang panginabuhi, pero naa ang Ginoo ka nato kanunay. Amen. Og ipatalihugan niya ang akong pangamuyo. So muna, gitubag sa Ginoo, tanan natong pangayo kaniya. Gitubag sa Ginoo, tanang problema na atong na naagian ang Ginoo mo'y magsalbar. Amen. So, dili na ta, wala na ta sa pisi sa kamatayon, wala na ta anang kalaglagan, wala na ta anang kamatayon, kay ang Ginoo, mukuha raman na to. So, maora to siya. Ang Ginoo ra dyan, ibalik mo dyan na to tanan sa Ginoo. So, ari na po ko sa masalamat. Masalamat ko, first of all, kay nako karon sa inyong atubangan. Then, nagpasalamat ko kay sa good health, sa family, sa healing, sa nagsakit. Then, nagpasalamat ko kay okay na tanan, financially, okay na po me. And sa relationship sa family, okay na po. So, nagpasalamat ko, anak. So, kinsa pa mo, hatag, nagpasalamat. Kay gamay na man ta, sugod ta sa likod. Kaya nagay mo sa aras, likod yun. Kaya wak man ito, oh. Ready. It's your turn. Salamat.
Nakalakaw na po ko isang yeah. Mga anglay-anglay lalim ng tambal kahalang kayo sira kang gigutom niya wa po na may ikao so maniwang ito ane salamat anak nakalakaw-lakaw so balik na po walking isa itong mga walking kana to balik po tag walking na ay akong pasalamatan ni Lord. Si Quinta na akong edad. So mo siguro na nga si Quinta na yun, na nagyan mga batiyon. Kung matagagadlaon, hindi na kakabalik katulog niya. Duka na po pagka ano, sa inana siguro. So, thank you Lord sa imo ang pagdasig na to sa mapadayon niya. Salamat po.
medyo, medyo abin ako di kasi ba ganina, kay sakit ang tiyan. Yun na uli, ano ba? Salamat ako, anak tanan. Manindog ka? Itong pasalamatan ang Ginoo sa tanan na itong pasalamat o iya patang i-bless sa lumabot nga adlaw. Itong ilumat ang mga ulo. Lord, Father God, in the name of Jesus, Lord God, Lord, salamat ka ayo kay nakatunog ni sa inyong pulong, Lord God, o Lord, salamat kayo sa pasalamatan ng iyong tagbili ka na, Lord God. Lord, salamat kay ikaw kanunay nagauban sa tanan, Lord God. Lord, salamat kay ikaw nagaayo sa tanan ka sakit, Lord God. Lord, salamat kayo sa tanan, sa good health, sa healing, Lord God. Lord, salamat kay mukunsinyo ka mag-bless ka na mo, Lord God. Lord, wala may laing sampitan sa dili ikaw lamang, Lord God. Lord, ikaw magauban kanunay ka na mo, tanan, Lord God. I-bless ang tanan nga karun, Lord God, o ang mga kapatulong. In Jesus' name. Hello. Ang hapon. Okay. Ano na po ta sa ato ang pagdayig? So, padayon ta sa pagdayig sa Ginoo tungod kay kabubuton sa Ginoo nga magpahiu sa takaroon aron ipataas siya. So, andam na ba tayo igsoon? Amen. Amen? Amen. Amen. So, manganta tatana na kay mura gamay ra mo ta kaayo. Kasi kapadulong panguban. So, padayon niya po ta sa pagdayig sa Ginoo. So, atong andamon ato ang kaugalingon ang ato ang muna-muna o kasing-kasing aron sa pagpasalamat o pagdayeg sa ato ang buhi katilusya. Ato'y dungo atong ulo, ano sa pag-angko sa pagdayeg. Amahan nga langit nun sa ngalan ni Ginoong Jesus, akong gimbitar ng imong balang Espiritu Ginoong nga Lord. Ni anapod kami Ginoo sa pagpasidungog sa imong ngalan and Lord. I ask you, Holy Spirit, Lord God, nga ikaw magiya ka na mo, tanan karong hapuna, especially sa mong pagdayigda ka ni mo, Ginoo. Lord, I ask you, Lord God, nga mag-auban ka ka na mo karon. Even ang imong balang espiritu, mag-auban ka na mo, especially sa mong pagdayig, Ginoo. Lord, I also pray in the name of Jesus, Lord God, nga walaon ni mo, Ginoo, ang pagduha-duha o ang mga gipanghuna-huna, Ginoo, aron kami makaistorya da ka ni mo, Ginoo, Jesus. Lord, na ang matag-usa ka na mo, karong Ginoo, among i-offer ang among kaugalingon, pinaagis ang mong pagdayag na kanin mo, Ginoo, Jesus. Lord, i-bless ang matag-usa ka na mo, karong hapon na Ginoo, sa among pagdayag diha tungod kay Lord, imong kabubuton, nga naa kami karong hapon na magkahiusa alang sa pagpataas sa imong ngalan, Ginoo. Lord,
Lord, salamat sa tanan, Lord God, in Jesus' name. Amen. Sige, atas ang palakpakan si Lord. Thank you, Lord. So, kinsay mapasalamaton nga ani karong hapuna. Amen. Amen. Sige, atas ang paaboto ng uban nga paingon sa ilang lugar. Paingon sa ilang bangko. Sige, andam na ba ta? Sige, so, ligi ha sa ibang tapad. Say hi. Pinagi sa pagkaway-kaway o pag-smile. Kita lang smile, pinagi sa mata. Okay. Sige, so andam mo na ito itong kaugalingan sa pagdaig ni Lord. Once again, atong palakpakan si Lord. Sige. Andam na ba tanga mo daig sa Ginoo? Atong kusgon igsoon. Amen. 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 So daigyo na to si Lord, itang tanan magtinabangay. Aron pasidunggan na tong buhi nga Dios. Dili na to lantaw na tong tapat. Even kami ay maglantawa tungod kay tao lang ni. Atong lantawon si Lord gyud igsoon. So dili na to lantaw na tay sa tao. Kung gipanta sa akong lantawon si Lord gayo. So ato siya pasidunggan pinagi sa ato ang pagdaig karon igsoon. Ato i-focus atong kaugalingon. Iba ng mga bata, pwede tayong makakanta kung kapag ito sa kanta. Amen? Sige, dahil ko na ito si Lord.
Amen. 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 So pasalamaton ta tungod kay gihiusa kita sa Ginoo karon. Aron suman. Ato siyang himbahon, pasalamatan, pasidunggan ug uban pa. So kining tanan dili niya to igsuon kundi para sa Dios. Ato sa daybon pinaagi sa atong pagpalakpas sa atong kamot. Pagsayaw o pagkanta sa yes, Ginoo. Amen. Amen. So di ko na to si Lord. Pagdaig niya igsoon. So atong andaman kaya na itong kagalingan sa pagdalat sa Ginoo.
salamaton kami karon nga kami na kami tanan nagahiusa alang sa pagdayeg nga kaning and Lord mangayo kami kapag salamat kay kaning magbuti kamong Dios kamong gialagaran og bisig Jesus.
Nami kamis na kami sa mong tawhanon nga lawas. Kabisag inana Lord na agihapon ka nga magagiya kanamo Lord God sa angayan ng mong buhaton. Tungod kay Lord gamhanan ka nga Dios nga gising pa Lord God. Lord, ikaw na gayud ang panan o wala na ilain pa Lord God. Bisag kami Lord God sa mong nabuhat na agihapon ka nga mong agasay kanamo na agihapon ka nga Lord mo higugma kanamo tungod kay Lord na kami sa mong lawas nga makasasala Lord God. Kami mapasalamaton gayud kay Lord. Wala ilain isalig kanamo bisan sa kamong pagkamakasasala na agihapon ka sa mong kinabuhi. Wala kini mo biyahe, wala kini mo pasante na agayon ka. Bayan naman mga so
pamilya ngayon mong gihatag ka ng Diyos. Salamat sa tanan, Lord God, mo himaya nga nagay ka ni Jesus. Thank you, Lord, in Jesus' name. Amen. So, padayon na nato ato ang pagsimba. Ari na punta sa atong paghatag diha sa atong ikanapulo diha ni Lord. So, andam na bang tanan? Andam na ba tang maminaw sa pulong sa Dios? Amen. Amen. So, atong andamon usab ang atong kaugalingon na ang atong pod nga mga Biblia. So, naman taron sa Old Testament. Ato ta sa Exodus chapter 22 verse 29. So, ato na ang abrihon atong mga Bible. Exodus chapter 22 verse 29. Atong walay Bible, natay Bible pa po sa atong bangan. Okay. So kung natay Bisaya, atong basahon ko ng Bisaya, ako English na ako ang gamit. Sige, so sa dili pa ta mo sugod, akong ihangyan ka na sa pagdungot sa atong mga ulo. Let us pray, Heavenly Father, in the mighty name of Jesus Christ, Lord God. Lord, I ask your Holy Spirit, Lord, ikaw magapasabot ka na mo sa mga pulong, Lord God. And Lord, may you encourage ang matag-usa ka na mo, Lord God, sa paghatag diha dayod ka ni mo, Lord God. Lord, bless us and bless your word, Lord God. We bless your name in Jesus' name. Amen. So, kisay na Bisaya. Sige ka na may Bisaya. Kusgon, pagbasa ha, kaya wala ko'y Bisaya. Exodus chapter 22, verse 29. Go! Okay, so moto sa Bisaya. Sa English, sige, nasa tubangan. Lain po nga version, lain po nga po. Sige, go. You must not hold anything back when you give me offerings from your crops and your wine. You must give me your firstborn son. So, tingon diri sa first line. You must not hold anything back. Sa Bisaya, ayaw o ihika. Okay. So, magamit niya punta sa tulo kapi. Okay, kung saan ito yung 3 piece na ito, pag kung saan ito pasabot na, yes, problem or problema, promise o pagsaad, and prayer o atong pag-ampo. So, atong sugdan sa problem. Kung saan may nakita na ito ng problem sa ito ang verse karon. So, naadin he, holding back of offerings from granaries or from your granaries or crops at or what. So, dito na lang ta. Holding back, holding anything. So, bisag unsa ba nakagamay na imuha ganinggi. Gi-hold back mo lang imuhang gigunitan sa. Dili ka willing sa nga mo give up, anak. Anything man. So, bisag ba nagpiso. Diba? Then, when you give me offering. Wow. Okay? Thank you. So, akong gihin mo din naman sa kung lahi mo ba na conversion, pero parihara siya, ingan din rin. Do not hold back offerings from your granaries or your vats. You must give me the firstborn of your son. So first problem, patong ganina is holding back of offerings from your granaries or vats. So but pagsabot, paghikaw, nag-ukon-ukon sa paghatag, nagpanagana nga ihatag ang tithes, nag-andam tatuod, apan gapanagana kung ihatag ba ni muna. Next is, kahatagon dili. So, muna siya, holding back gani is, kahatagon dili. Kaya nga naman, nasulod sa huna-huna ang mga balayranan. O, diba? Sunod, not giving the firstborn of your son. So, wala ni siya nagpasabot nga, imong gilimit sa firstborn sons. But pasabot, wala ni mo gihatag, not giving the first of our abot or our sildo. So kung natay mga abot sa atong pananom, or sweldo nato, ang iyahang problem is wala na to gihatag or wala na to giuna o puha ang para ni Lord. Diba? So kay first man, so first na to sa listahan, yun yung makaabot, maabot atong sweldo, si Lord yung dapat ang nahon. So
Muto siya problem na to, no? Not or dili. Then holding back na siya. Next is promise. So, sa may promise na to, ani? We must not hold back. Anything. Well, we must not hold back anything. When we give our offering to the Lord. Yes. Kung hatag tadihan ni Lord, hatag yun na to ang para ni Lord. Okay? Dili na ta magpanagana sa paghatag sa atong tithes and offering. Dili ta magukon-ukon. Dili na itong ihikaw. Kaya nga no? Si Lord, sa paghatag niya ka na to sa atong kaluwasan o sa atong blessings, wala po siya ni ingon nga, ihatag ba na ko ni? O dili? Diba? Kabalo siya makasasala ta, pero willing niyang gihatag ang iyahang bugtong anak. So siya mismo, wala siya ni hold back. Diba? Only bigatin sa niya, but wala niya gi hold back. Wala niya gigunitan. Iyahag yung gihatag. So, so how much more kita? Nga tenth na ganyang gipangayong ni Lord. Dili naman ganyang tibuok yun. Okay? Next is, imon diri, walaon na nato ang attitude nga kahatagon dili. So, walaon na ng attitude nga magduha-duha. Kaya nga nung gaduha-duha, nasulod ang mga kabalaka. Di ba? Okay. So, walaon na siyang attitude. Kaya kabalo si Lord nga maunay weakness sa tao. Yes, tinood, naglain ka para ni Lord. Naglain ka Monday. Kaya swindo ni mo Monday. Ihatag man ni mo sa temple ni Lord. Sunday. Karon, imo na siya giipit. Imo na gilain. Karon, ang pamutan na imo batong kuhaan. Nga naman ka-importante yung kinahanglanon. Oh, di ba? So, ingon si Lord, nga, bisan pag ingon ana, ang saman gali kayo, it's a test magod po na to. So, ingon si Lord, kabalos si Lord sa ato ang attitude or sa tao. Nga naagyot, ingon ana. Yes, dinuod, naglain ka. Ingon na gilain. That all on the way, gani, along the way, sulayan ka sa imuhang pag-keep. Kung makip, baguna nimo until sa paghataganay na. Okay? So, promise, another promise is, ato gayong ihatag ni Lord ang pinakauna. Which means, inig-abot sa atong swildo or sa atong abot, or sa bisag-unsa nga atong gikinitaan, ato gayong unahon si Lord. Unahon uglain, and kung unsay para sa iya, iyahaga yun. Amen? Okay, so before ta sa atong prayer, akong giyang-yang tanan sa paghatag sa ato ang tithes and offering diha ni Lord. Spirito, Lord God, na nagpasabot ka na mo, Lord God, naguban ka na mo, Lord God. Lord,
I pray, Lord, huming tabangan, Lord God, sa paghatag mo sa kanino, Lord God. Help us, Lord God, all throughout, Lord God, ngayon, ikaw gayon ang among unahon, Lord God. And Lord, we pray, Lord, Father God, ngayon, ikaw magapanalangin sa matag-usa ka namo, Lord God. Lord, salamat na wala ni mong ihikawi, Lord God, sa imong mga panalangin, Lord. Lord, we receive all your blessings upon us, Lord God. We receive your financial blessings, Lord God. Physical blessing, Lord, good health, Lord God. We pray for good health. Healing, Lord God, sa mga ipangbati, Lord God. We pray for comfort, Lord. Sana sa mga kalibog, Lord, Father God. Lord, ikaw ang mag-hatagbagad ng kalinaw, Lord God. And Lord, we pray for our families, Lord God. Lord, among mga matagpamilya, Lord, among bana, among asawa, mga anak, Lord God. Lord, i-bless ang mga panrabaho sa matag-usa, Lord. And i-bless ang among paghatag niya kanimo, Lord God. Lord, we bless your name. We glorify your name, Lord God. And we pray, Lord God, na kami nakahatag o kahimayaan Diyos in Rana, Lord God. Jesus' name we pray. Amen. So, may hapon sa tanan? May ba itong hapon? Amen! Bugnaw, init! Medyo. Sige, so, since may mga itong hapon, padayon ka sa word ni Lord. Kaya ang ganyan matausan nga, ito itong atong ulo, o batipi yung atong mata, magampo ka. Amahan na mo na langit noon, sa ngalan ni Ginoong Jesus, Lord God. Lord, among ginbitar, ang imong banal na Espiritu Ginoo, na Lord, ikaw magpanalangin sa matausan, Lord God, ang imong proteksyon, ang naagad, Lord God. And we pray, Father God, na Lord, ang imong pulong karon na imong ihatag, Lord, ikaw mag-istorya ka na mo, ikaw mag-pasabot, Lord God, o ikaw mag-abri sa among spiritual na salabutan, Lord God. And help us, Lord God, na matubo ang hagi sa imong pulong, Lord God, by faith, Lord God. We thank you, Lord God, and bless your name, Lord. In Jesus' name, Amen. Amen. Okay? May hapon pag-usap. Hapon. So, adto ta sa balik, adto ta sa Hebrews chapter 11, gihapon ta. So, makita na to nga. Dako kaya kahimuan sa ato ang series ng study. Diba? Even a single verse, daw na siya kita ko nga kahimuan. Kaya naman, nito o man ta sa pulong ni Lord. So, unless kung hili mo to, o di, yod mo, lambo. Nana, Hebrews chapter 11. Hebrews chapter 11, verse 12. Okay. So, nana mo dira? Nana, since naan naman, padayon ta? Okay, paabri lang tamudaan para ready na tayo pagbasa later. Okay, anong masahod pagdungan? 1, 2, 3, start. By Abraham's faith, become overpopulated. Kasi nakatrack na yung word na diha. Kanang overpopulated. When we say overpopulated, kasi mo makita kung overpopulated. Gahuot. Gahuot. Masa pa? Gilas, init, kagahuot yun. Sakto yun. Kabaho na. Oh.
Gasagol lang baho. Di ba? So, atara nang mabalan karon manong kaha nga overpopulated. Ato tong binisay on. Sige, 1 2 3 start. Tungod sa pagtuon ni Abraham, nahimo nga nainubrag kadaghanon. Naapil ba mo ana sa gidaghanon? Oh, isa man ay pagtuod dere. So apil ka anang populate, overpopulated dere. Kung kuhaan ka, overpopulated dere, diyan kung inamang kay anak. Diba? So, atara nang mabalan ka ron, ano ka nga overpopulated? Yung overpopulated, nang hinubra sa kadagan. Sige, as a review, okay natin review sa Hebrews chapter 11, verse 11. Isa yung nahinumduman na ito nga character last Sunday. Si Sarah. Kasi nga yung nahinumduman ni Sarah. Oo. Late katawa. Late katawa. Okay, sige. Sige, itong pasahon. By faith, Sarah was convinced. Okay, anong convinced man siya? So, napresentar na ito na sa tulong na ito ka points. Una is fruitless. Diba, isip usa ka asawa sa pagkangalan ng wa kay anak, tungod kay desperado kayo ka, imong bana, imong gihatag sa imong ulipon, araw makapanganak. Grabe kayo sa? Diba, imbes ang panghilabot sa bana, ang asawa ra unta, imbes ang asawa hilabot sa asawa, isang bana ra, but here comes ang asawa, iyang gibal, iyang gitukyan ng iyang bana, nga to siya ang ulipon, araw makanak sila. Nakaroon kinanganak man. Yan sa pagkangalan niya, si Sarah is barren. Saan ang barren? Baog. Okay, baog. Di makapanapdos kay gulang na kaayo. Okay, but despite of it, na'y fertile. Saan ang fertile? Yes, makahimo og bata sa iyang kagulangon. Nanamkon siya. Bilang iyang edad? 19. 89. Pagka 19 ang anak siya. Kasi ang anak? Sa A. Karo, posible pa na mahitabo rong panahon na? Posible, kang in medical term or medical nga study, makaingong ka na 30 gani. Giin na, naka na. Sige, di ka mangita kuya, bini mo sa subto, wakabu kay bata. Diba, naanang pressure. Pero diri, na-pressure ba si Sarah? Wala kay hiyo, because she was convinced. Convinced siya kung naa kay pagtuo, makahatakin mo of confidence. Tinood? Diba, balik ta, faith is the confidence of what we have, what we hope for. That certainly exists. Di ba? Ang pagtuo is pag-usa ka, pag-hatag o kumpiyansa sa butang sa umaabot, na kabalo pang tinuod nga muabot. Di ba? So, nananabdo si Sarah. Then here comes, kasi yan, giingon. By faith, Sarah was convinced because the one who made the promise is faithful. Isa'y faithful? Ang tawa? Sige rin, pagulbol. Parang tubagol kanino. Gabagulbol, masara. Katawan, bagay ng Ginoo. Ha. Manabdos pa ko. Layo ko yan sa likod siya sa tent. Yan, nadunggan ni Lord. Yan, nakapasa pagod si Lord siya unang-una. Sa pagod lang muna po. Manabdos pa ko. Gayin na siya, Lord. Sarah, di ba ta? You love. You did love. Ha? Tawa. Prangka ka si Lord. Di ba, nikatawa juga. But here comes, dami kayo, di ba? Si Sarah is the wife of Abraham nga ito i-discuss karon padayon. So, how does it relates to Abraham? So, same ba sila o kinaiya? So, since both of them, wala man sila itawag na ito o legal na anak. Okay, so, padayon ta? So, verse 12, sige itong basahon. Therefore, from one man, and him as good as dead, were born as many as the stars of the sky in multitude, innumerable as the sun which is by the seashore. Sige, basa rin yung Bisaya. Sige, dumanag basa sa mga Bisaya. 1, 2, 3, start.
Okay, karon mo cross reference ta. It means ato sang susihon unsa magi itabo ani. So since ang ato ang study is Hebrews chapter 11 verse 12 ato ta sa Genesis chapter 15 verse 1 to 6. Cross reference na to. Okay? Ato ta sa Genesis. Sige, Genesis. Okay. Sige, so naramapod kayo under eh. Sige, therefore, sige, prepare ang Genesis daan. Therefore, from one man and him as good as dead. Okay, kaning one man diri naghihisgutan. This is a conclusion of the verse 11. Okay? Knowing nga si Abraham o si Sarah is couple. Okay, they are married. But at their age, old na kayo sila, when 20, sa diyang, kung na sila, nana sila sa mga 80s, 90s, they were not able to, kuhaan ka ng bear a child, kaya tungod lagi kay sa kagulangon o sa maog. But the one man there is naghisgot kang Abraham. Okay? Si Abraham, gituring na unsa ka ng Bisaya kahaan. Bisaya ako, no? Kasi Bisaya version niya dura. Him as good as dead. Okay? Patay, murag patay. Murag patay ba? Buhi na murag patay. Buhi nga murag patay. Gikumpara iyang kinabuhi ni Abraham na sama sa usa ka patay. Na unsa man? Di nakahimo. Di nakasakas kuan kalamunday. Wa nay kusog. Di wa nay kusog mo tindog. Di nakasakas. Gulang na gud. Bibi. Diba? Diba? Wa nay gyud say kuan tawag nimo o. Wa nay gyud duga. Diba? Kuan ba? Duga pa kuan nimo ba? Kani sa magikumpara is this is a simile ba? Mohin sa simile. It is one of the figure of speech. Okay, gipakasama. Okay, gipakasama siya. Pero hindi siya. Pero gipakasama ang iyahang kinabuhi. Okay? So, our first point is letter C. Unsa ka ang ina letter C ka ha? Nainyo ha ka ha nga mauna-hunaan. Since gulang naman siya kaayo, he is childless. Ang childless, it means sa Bisaya, why bata o why anak. Ang isgutan na why anak diri, since si Abraham, nakaanak man siya sa young slave, kung si tawag ato na bata. Yes, illegitimate. Illegitimate child. So kanina, he was talking about legitimate child. When you say legitimate child, legal child, gikan gani mo, imong sperm o egg cell sa imong asawa, mo'y nakamugna sa imong bata. Dili lain. Okay? So, childless. It means he is talking about iyahang yung tinuod nga anak. Dili adopted, dili anak sa iyahang mistress or kabit, o dili iya mismo. So, kita nato na dili yun siya makapanap. Dili siya makapanap. Panapos. Okay. So when we say childless, it means no legal offspring or descendant or kaliwatan. So atong specify dire kung ano man yung say childless rabas, nasa anak sa gawa. So ato yung say as legal. So iyaha gayon. Wala yung papers sa practically wala siya legal na okay, anak. Okay, our cross reference is makita sa Genesis chapter 15 verses 1 to 3. Okay. Atong basahon. After this, the word of the Lord came to Abraham in vision, saying, "Do not be afraid, Abraham. I am your shield, your exceedingly great reward." Karon kung inon ka ani ni Lord sa pagkangalan ng wa kay bata, mutuo ka. The word of exceedingly great reward. Mutuho ka ha ka? Sige, ato ka na tawag. Ang saka mutuho ka si Abraham. Sige, verse 2.
But Abraham said, Lord God, what will you give seeing I go childless? And the heir of my house is Eliezer of Damascus. He's talking about his slave. Verse 3. Then Abraham said, Look, you have given me no offspring. Indeed, one born in my house is my heir. Tawa. Ingon na sila ka close ni Lord, prangkahanay gyud. Diba? Tagaan ko ni mo ani Lord. Exceedingly great reward sa pagkangalan nga wa gani ko child. Walay makapanunod niya bisag unsa upan niya kadato. Wa say mahatagan niya nga anak na musunod sa iyang mga kabtangan. Diba? So makita ni mo tira na naamang boy ko ang slave. Possibly kani si Eliezer of Damascus pinakasuod niya na slave ni. Pinaka gitawag ni mo og faithful. Diba? O mura nag anak iyang gitrato. Why he example Eliezer of Damascus? Okay, wala man siya legal child. Diba? Wala man siya, wala man siya iyahang tinuod na anak. Okay. So the first point na to is childless. When we see childless, panglantaw ni Abraham, diri unsa siya? Useless. Diba? Useless, Lord. Tagaan ko ni mo exceeding reward. Ay na, Lord. Dili ko ang mahadlok because you are my shield. But the question is, kung tagaan ko ni mo great reward, kinsa may manunod, Lord. So he is talking about the Lord himself, face to face, na Diyos, Lord, it's useless. Bisag dili mo makita, it's useless. Tinuod, yun na bata sa ato ang kuan, na ba mo yung situation ano, nga na-encounter? Diba na, bihira naman na siya, pinagin siya. Ayuban ng mga pamilya na ba nag-asawa, wala sila anak, ilang ulipon, may nanonood silang kagdangan. Or sa ilahang, kung sa'y naan nila. Okay? Yung anak ang kasuod. So, kung childless siya, panantaw niya, tugaan sa saad, para niya useless. Ikaduha is, unlikable. No, tagaan pa mo ko ni Maro. Okay, ano? Di ko gan. Okay, ano? Okay, ano? Kung naako, kung sinana ko ron, dawat na nako. Pero gagawal dito. Di ba? So, usa sa mga kinaiya sa walay anak, pili ganahan tagaan. Okay na kuha niya kong pet, iro. Ano kung wadap? Kaya na yung mga inana, di ba? Kalagbitan ako nabantay na ako mga kailan ako na mga bitawag na to o wala sila anak, kopo sila, ang ilang gibuhi. Ilang gibibig, ilahang iro, ilang irim, itawag ilang anak, at lumugjug anak. Itawag yun ilang anak, ilang iro. Pagpunta na. Tinga sa mag-aaw, aw man. Diba, inana sa ato, makuha na siya, dili siya akuan. Applicable, pero what does the Lord, it means sa verse 1? Masa kayo buti pasabot ni Lord nga exceeding reward. Okay, kung childless ka, para ni mo useless na tagaan ka. It means, ikaduha is, childless ka, unlikable. Okay na ni mo, di ka ganito. Okay na Lord, bisa na na ko ron. Diba? Kung sa kwan pa, ikatulo is, kung childless ka, it means, makes you uncomfortable. Same with Sarah, tinood. Si Sarah ba, dili wala siya mahimutang mawa man siya'y anak. So, iyang ipakuan ni, kasi nga lang to siyang, kwan? Hagar. Si Hagar. Okay, si Hagar, iyang ipakuan ni anak niya. Karo, kinanabdos man si Hagar. So, sa iha, ginawang naong siya face to face, para niya makauulaw tong gibuhat o makauulaw ang nahitabo. Pero kung sa mga gingon at end, may the Lord judge me sa akong gibuhat. Nan, siya ni umun anak. Silutan unta ko sa Ginoo sa akong gibuhat. Na, ayaw siya kipangatag inyong asawa sa lain. Or nor imong bana sa lain. Ina imong tapad ko nung ba? Pasig imong nung bana or asawa na ako rabid ka hangto sa akong gibuhat. Ako karagin siya ngayon. Ano ate? Kaswat ba? Diba, inanak na siya. Kung wala siya ron, tiksi na lamang. Kasi ma-reach out man nimo. Wita, pag-abot ra. I love you. Goodbye. Ito, sige. Patayon ta. Okay, so maura to. Sa ato ang first point. So sa second point ta. Sige ito masahan. Wherefore, as many as the stars of the sky in multitude. So, ipakasama ni
ipakasama ang iyahang mga kaliwatan sama sa kadagan sa stars. Kita mo stars? Yes. Ikita mo rog stars? Wala pa. Advance mag-isip yung iba doon. Yung iba dayan ta. Kayo, innumerable as the sand which is by the seashore. Yung isa innumerable, maihap tili. Kita mo, san? Katulog mo ron? Gawas kung wala gilipiwan. Wala, giayog kita. Giayog kita. Grabe, kaya nato pasalamatan na ito ang kuhan, mga cleaning ministry. Itong palakpakan sila. This is ilaha ka na sila. Di sila nagbutang. And wala na sila pugsa ni mong iyo na kusa na sila ni Anne Direk nilimpyo sa church. Yeah. Ha? Palakpak again. Ito palakpakan ka kusa to. Kana siya yung binuhatan nila or in return, it's what we call offering. Yeah. Offering. Ministry na siya. You offer your service to the Lord. Not in financial, but with your strength. Imong kusog, imong i-offer ni Lord. Karang mangutana ko, balikan baka kusog ni Lord. Ah, magdubli-dubli. Mao na mga bata magambak-ambak sa bangko. So, inana, di ba? Inana na si Lord. Okay, isa kaya tayo kaduang point. Since una is childless, karun is, unsa kaha ninyong Panginoon, dira? Atong basawa na. Ang tawa. Sige. Unsa kaya kaduang si? Countless. Oh, ato palakpakan ng countless. Yes, countless. So, wala siya similar term sa itong multi-chart or numerable. Countless. It may sa Bisaya pa, dili maihap. Imagine. From childless to countless. From childless to countless. Sa wala, naimong taggan kayo. Dili na usa. He's talking about what? Number one is physical descendants of Abraham and Sarah. Diba? Kinsay anak ni Sarah o ni Abraham? Si Isaac. Then si Isaac ng anak ni Jacob o ni Esau. Kinsay gipili nilang doa? Si Jacob. Then si Jacob after Jacob, nigawas ang 12 tribes. Imagine! Asa nga tribu, asa sa 12 na tribu nigawas si Jesus? Judah. Karon kinsa man naa ni Jesus? Amen. Ato pala pa kasi Lord. Yes, di ba? Ang kaliwatan or descendant ng gisgutan diri is both by flesh and by faith. Amen? Amen. We have the same faith with Abraham. Salig ta sa Dios o sa iyahang pulong. Di ba kailig kalagmitan ng God ang upan, salig na siya sa Dios pero dili kumubasa sa imong pulong, Lord. Mao ba na itinuod nga pagtuo? Okay, daghan kay mingon na halos na nang gamingon gyud na. Naa may Ginoo nito o mangkuniya pangutana asa man imong gituuan. So balik ta, we believe God and his word. Kailangan ang duha. Dili pwede bulagon alangan. Kung ituo ka ni Lord, dayon kumukha man si Lord, asa makamangita sa iyang kaman. Sige ka li dito. Pero gili ka na imong Bible, mawitang ipapadyang ta mo. Ika na mo yung importante para niyo. Those who have relationship with the Lord is the one who are reading, studying, memorizing. Ang sapa? Applying. Na yung, above all, sa diyan ibasa ka, nituon ka, yung i-apply it means nito, o ka. Ha, sister? Pastora, kuhan, Pastora Jingle Terry. Diba? So, ikadawa is countless. When we say countless, it means? Sige na, ito masahon. Too many to be counted. Very many. Wow! Kisa ba'y kaliwat ni Abraham by faith ganun? Yes. May natagpalakpakan si Lord, di ba? Kita mo'y nakapin o kadaghan. Tinoo, tili. Na? Bisag din na physical. By spiritual, we are kaliwat ni Abraham. Who have the same faith. Nami asa? Isa nami five. Duha ka F. By, nahimot ang kaliwat, by flesh. Kung sa mga iskuan, sa 12 tribes, o by faith. Flesh and faith. Okay.
Okay? So atong cross-reference is Genesis chapter 15 verse 4 to 5. Atong padayunon. So since atong second point is countless, so atong basahon, sige, 1, 2, 3, start. The word of the Lord came to him, saying, this one shall not be your ear, but the one who will come from your own body shall be your ear. Kisa yung giingan. Nga dili, mahimo, manununod nimo. He's talking about? Oh, Eliezer of? Damascus. Dili. Kisa niingon? Karon motuo ka, sige istorya ka, di Lord. Di ba? Ni abot God ang pulong niya. So, always remember, word of the Lord is very important. Ganiha, ginlight niya mo itong word, gihapon siya. So, dilit lang, kaya mutuo ka. Katulad daw, vision man to sa akin, vision man siya, pero iklaro ni Lord na word, na asya'y word. Okay? So, dili atong pagsalig radya sa atong vision, dili atong pagsalig diya ra sa atong nakita, balik ta sa word. Okay, whatever gives you doubt, go back to the word of God. Okay, balik ta sa word ni Lord. Oh. So, dili ganahan si Lord. Karon naway makabuot. Isa may makakonsol-sol ni Lord na, si Lord, si Kon, ha? Si Elizer, ha? Naay makasol-sol ni Lord? Kung magbuot si Lord sa imong kinabuhi, kung unsay ang kabuot ko, mapoy matuman. Nya kung tao, asa kayo bang lantanya sa tao, kung ako'y magbuot, wak na gawin makatandog na ako. Gubot. Kung may kita, Bob, bungkag. Gubot yun. Gubot kayo, way kalinaw. So since we are created by our Creator, then we will be submissive to our Creator. Musubmit na ni Lord. Amen? Kasi ganang musubmit ni Lord. Amen. Nalipay ba mo nga ni submitar ta ni Lord? Amen. So mao na ebidensya karon sa atong gibuhat. This is one way nga submit sa ni Lord. Pwede man tang matulog, pwede man tang mupahuway kay kapoy. Layo kay kantili o nabot sila ken. Imagine that. Magatas, present puro 4 tanan. Ah, okay. Puro 5 ay puro size. Present tanan? Naa. Kandaw ay. Yes, so Pastor Annalyn o si Pastor Mako. O, oh, kalabnugan. O, oh, naa. Sa pilain. Kabangkalan, ha? Si Jeffrey, dumagiti na siya. Pal-iw, pal-iw. Si Pana na siya ni Babag, nasa wasa mag-i-quarantine. Ay, pal-iw. Ito, palakpakan sila. Yay. Ima-imagine, ang imong kaliwatan, the scatter. Ano? Oh, nakuy Valencia. Oh, yes, silang bro and sis. Yay. So imagine ang kaliwatan ni Lord wala ra nag within sa usa ka city or usa ka lugar niya, but sa tanay, nagisibulan ra. 'Di ba? So pasalamat ba ta ni Lord nga usa ta sa kaliwat nga gihatag ni Lord diha sa Abraham. So padayon ta. Sige, padayon ta verse 5 then he brought him outside and said, look now toward heaven and count the stars if you are able to number them. And he said to him, so shall your descendants be. Wow! Kung ikaw mo istoryahan ni Lord karon, for example, si Brother Giboy, ingnan siya, personally ni Lord Giboy, morning imuhang kaliwat. Lord, stars akong kaliwat? Stars man na, Lord, tao man ko. But palagi pakasama ni Lord kung unsa kadaghan ang star, maupoy kadaghan ang imong madala diha ni Lord. Yeah. Diba? So inana do. So each one of us expected hinay padala si Lord imo. Kinahanglan ta ni Lord. Diba ganahan ba ka nga sila dili? Ikaw ra dito mag-enjoy-enjoy langit ba? Yay! Pressing sa mga kauban, wa man. Diba? So, kung kaya usan na rin, of worship na rin ni Lord, how much more dito? Yeah. Amen. So, inana, kung kailado ta kayo ka rin by Spirit, how much more dito? Diba? So, inana, so, hindi pa kasama ni Lord. Lamig kayo sa, so shall your descendants be. Inana, si Lord mo saan. Okay? So, when we say count, sa so, taga niya? Less. Countless, it means, what to?
Overpopulated. Tinood? Kung isang bakit mo palitagahan ng born again, tinood yun na. Dagan kayong nahimo ng naana ni Lord. Being born again is not a religion. Remember, basing uban, kayo mo fill up dito CIF ba? Sa kabangko pa na, CIF, Customer Information Sheet, CIS. So, muta nito kasi mo religion, born again. Remember, born again is not a religion. The name of your church is your religion. Isa yung nakuhaan ka ba ron? Ha? Dito sa? Born again is not a religion. It is your relationship toward the Lord. It means na buhi ang imuhang espiritu o na-connected na diha ni Lord. By? Amen? Amen. Eh, God, look. Okay. So, nakakaroon sa full extent of His love ministries. Dili siya padaganay, dili ka membro, kung dili pamilya. Ine mo tapad? Pamilya ta, Brad. Pamilya ta. Kung pamilya, magbiyaan na, dili. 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 Ah, di ba? Kung makasala, imong datdatan or pasay noon. Bunalan. Sambo. O, ano ba? Ay, sakto. So, dastasan. Dastasan sa gugmang gawas-awas. Na makahilak doon yan. Sige na na ba? Sige, balik na. Sige, overpopulated. Usa mo na ha? So, comment ang countless. Overwhelmed. Masa na overwhelmed? Labis na up. Labis na. Ha? Wala ko, Lord. Yan mo kung isaaral ko yung anak na daggal. Pero nahitabo ba? Yes. Okay. Wala say countless. There is dili lang joy, kundi dili over imong joy kadaghan mga lipay. Dili lang ikaw tanan, di ba? Over joy ga, awas-awas ang imong kalipay. Dali ba na magdayeg ka sa Ginoo daghan mo kaayo? So kadaghan ni Lord ang full extent. Is excited na. Daghan na tang branch, di ba? Si Lord na ana, si Lord may magkuan. So matuara. Kung willing tang magpagamit, mudaghan ta. Pero by faith, regya po na, balik. Kung sa'y pagbuot ni Lord, mo'y matuman. Sige. Padayon ta? Okay. Last verse! Kasi ka na ang last verse. Yes! Yes! Okay. Genesis chapter 15, verse 6. Sige ito masahon. And he believed in the Lord, and he accounted it to him for righteousness. Unsa ganito? Sa diyan nito o siya o sa produkto siyang pagtuo. Accounted him to be righteous. Ang righteousness ba dira? Tungod ba na sa imong mahi pinuhatan? Tungod sa pagtuo ni mo ni Lord. Ni believe ka ni Lord. Nahimok ang matarong kay kung imong isig kataw mo iminuhan ay Jesus. Brad says pareha sa ta mga pandol. Napandol po ko ni mo. Atok mo. Padaganay na naman ni Pangos. Salamat ako ka. Ano man, nahimo kang matarong tungkol kay nito o ka. Nan? Karan mamutan ako, lisod-lisuron, baka ni Lord, dili. Dili, si Lord is not making you hard to believe Him. But ang nagkalisod, ang tawa rago tayo kalisod-lisod. Ganahang magproblema. Ganahang mapressor. Okay? So, atong third point is, unsa ka ha? Unsa kaya atong third point? Unsa ka ha? Ikatulong si? Chosen. Simple as that. Sa tayo nituo ka ni Lord, di-chose ka ni Lord nga mahimo kang righteous. Okay. Chosen. Okay, when you say chosen, it means having been selected as the best or most appreciate. More appropriate. Most appropriate or selected as best. You are not the better, but you are the best. Yes, the best. So, best ka ni Lord. Iba?
kung piliyon kanila nito o kanil Lord, you are the most kasaman? Beautiful. Beautiful in the eyes of the Lord. Yeah? You're the most valuable. Importante ka kaayo diya ni Lord. Maunang kunagi pagtuo, ayaw ka bala ka. Kaya ang imong pagtuo, mo'y maka-attract sa Ginoo. Yeah, you are attractive to the Lord. Bisag ingon kang maot mga siya. In the eyes of the Lord, you are always beautiful. Ano? So attractive ka ni Lord. Why? Because you are chosen by having faith. Oh. Ikaduha, kung chosen ka, unsa man, you are awarded. Unsa na awarded? May reward. Na ay? Reward. Bawa kita accounted or reward. Unsa may reward ni Lord nimo? Righteous. Inay mo tapan, nahimot ang matarong tinaagi sa pagtuon ni Lord. O ilan, nag-uwi mo na gusto ng istorya, Kuya Bernard. No? Sige, balik ta. Nahimo kong matarong tungod kay nito o ko ni Lord. Nahimo kong matarong tungod kay nito o ko ni Lord. Kaya ano manghimoan tang matarong kay hiwi, dito kayo, pasabot siya ko. Salamat ha, kay naay Lord na nakasabot na to. Ah, Lord, lami kayo si Lord. Ito pala baka si Lord nakasabot kayo ako, Lord. Eh, kabala ka sis, kung bro, kung wala kasabot sa imong bibati, si Lord kasabot ni mo. Diba? So, balik. Oh, sige. So chosen, it means knowledge. How the Lord acknowledge ni mo? Giyon sa makagitahon ni Lord, giyon sa makapagkuhan ni Lord. Appreciate. Giyon sa. Basi sa word. Accounted. Yes. Righteous. Yan ay Diyos. Usa pa. The Lord acknowledge you. Gi-acknowledge ka niya as his one of her, one of his descendants because nito. Balik kita. Pabalik-balik yung tanong, by faith. Okay, we are acknowledged as chosen children of God because of faith na ito ni Lord. So, maurag ito siya. So, karon, sum up na to. So, sa childless, there is three. Useless, unlikable, uncomfortable. Ikaduha, countless, it means overpopulated, overwhelmed, overjoyed. Ikatulo, chosen, attractive, awarded, and acknowledged. Karoon nato yung prinsipyo. Masakit principles nga itong nakita, Derek. Okay, tawa. Kasi yung prinsipyo, 1, 2, 3, back. Kung sa'y kalagmitan na yung natungog, kung dili ka mo lihok tao, di ka tabangan. Yan na ba si Lord? Wala. Lihok tao, kay tabangan tikaw. Pero diya ni Abraham, naunsa man siya? Tungod sa imong pagtuo. Tungod sa imong pagtuo. Ligimok ang Ginoo. Diba? Grabe ka si Lord, ha? Mulihok gayon ang Diyos. Kaya naman, naama kay pagtuo niya. Sa kuan pa na nimo, dili imo makita kinsa itabang nimo, pero advance na siya dito. Gauna na siya, o. Oy, tagay ba ito galawan si Bernard dito, wakit pagkao? Yung ina na ba? Tagay ito si Tuan Pastor, ito ay gasolina? Wakit ka na? So, imagine, God works amazingly. What na ito makita? Lord, ma-appreciate naman ikaw, Lord, kung kita, oh Lord, nag-increase akong sweldo. Lord, ma-appreciate naman ikaw, Lord, kung ma- kung saan? Narang may another blessing. Always appreciate the Lord because of your faith, God. Whether regardless, gamay man ang panalangin para nimo sa imong panglantaw, pero dako na kayo na para sa Ginoo na gihatag nimo. Why? Gahago si Lord ang panalangin nimo. Isa gago ano panalangin na ni Lord? Kita. Amen. So pasalamat kita ni Lord na. Kaya ito ang prinsipyo. Kaya ito masahon. Yes! Diba? Sa dihang misalig sa kinasing-kasing si Abraham kang Lord ng word. Unsa man siya? He was rewarded. Unsa man reward? Gamay ra o dako? Abundantly. Awas-awas. Abundantly. So, lami ba na nga prinsipyo? Masalig. Kung masalig kita sa Dios sa kinasing-kasing, iyagay itang gantihan. Unsa man? Abundantly. Yung nana si Lord. True? Faith yapon. So, application na to. First, ito basahon. I will continue to walk by faith and thank God daily.
Okay, so even sa ato ang desisyon sa matag adlaw, asta ni Lord. Lord, sakto ba niya akong desisyon? Wa ko'y maligsan ani Lord? Di ba? Then, pasalamat ani Lord. Okay, bisan pag bad breath, pag matani mo, thank you Lord. Salamat na gantawa ko'y mama. Di ba ina na, pag matani mo, thank you Lord. Bisa, thank you Lord, lagun. Di ba, kung galisod yun ka. So, thank you Lord. Ikaw ha? I will, basa na to. I will continue as the Lord given in the Oh. Bisan to sa para ni Abraham isud kayo na walay anak, walay manungod niya, pero mas ni prefer siya nga musalig sa Dios na iyang saad. Saan ni ba sa salig kay sila sa iyang saad. Okay, last application. I will pray to God that He will save all my descendants and the whole world. Ganahan ba ka imurang kaliwatan mo inawasan ni Lord? Eh, so manindog ta? Eh. Okay, kisay nalipay ron. Amen. Na by faith, lihok si Lord. Na, anak, nakapalangga ni Lord. Okay. So, before tayo makuhaan, ato saan kantahan si Lord? Ubus ha? Kanta? Ato saan makuhaan? Dios sa amo ang kinabuhi, Lord God. Salamat, Lord, na imo kaming gihatagan og pagtuo, Lord God, na kahimo namong matarong or niluwas gid kami, Lord God. We thank you, Lord God, na Lord,
bisan pa man Lord God sa mga pagsulay Lord God anaagid ka Lord God. We thank you sa imong word na ikaw gayud ang nakigistorya kanamo Lord. And we are praying Father God na imong i-bless ang matagusangan niya karon Lord God. Even ang wala Lord, musimba karon Domingo Lord God. In Jesus name. Amen.